So mayong buntag sing tanan. Cheer up, cheer up. Yung palakpakan ginabi. Amen. Praise be to God. So usbong ko pag-ingon, ang atong topic, kumusta ang imong paghigugma sa buhing Diyos? How is your love for the living God? Kumusta ang imong paghigugma diha sa buhing Diyos? Una, sa dang pimino ng encounter nimo ang Ginoo, matingala lang ka, makadungog ka sa mensahe, makadungog ka sa alawiton, makahilak ka nga naman, gitandog ka sa Ginoo. Wala nagtandog si pastor sa imuha, wala gitandog ni sister, ni brother, gitandog ka sa Holy Spirit. Bot pasabot na, sa diyang ang pastor magwali sa Word of God, dihuga na ang Ginoo na siya ipaabot ng mensahe sa mga tao, kaya ang pastor mahimo na siyang panudlanan. Mugamit ang Ginoo sa tao sa gamhanang pamagi. Mismo ang magwali, matingala nga, nasulti man ito na ako, wala matugitun ko. Importante mo ang kasing-kasing sa tao, ang kasing-kasing kitanaos Ginoo. Muna bantayan na nato ang kasing-kasing. Muna isigutan na ito karon, kumusta ang imong papalagad sa buhing Diyos? Kining paghigugma. Una, sumala sa pa Matthew chapter 22 verse 37-38, si Jesus mitubag, higugma ang Ginoo nga imong Diyos sa tibok mong kasing-kasing, sa tibok mong kalag, o sa tibok mong huna-huna. Ang atong pagtuon ngadto sa Dios magsugod pinaagi sa pagsusi kung unsa kadako ang atong gugma sa Ginoo. Ang atong pagtuon ngadto sa Dios kumuto kay Jesus Christ masukod pinaagi sa pagsusi kung unsa kadako ang atong gugma sa Ginoo. Kung ang imo dang gugma unsa kadako, makita na sa imong lihok. Makita na sa imong pag-support sa ministry sa Ginoo, o makita na sa mga kasilinganan o kaparintihan. Dawi ka magsulti, dawi ka maglihok. Sumala padre, ang Biblia nagatudlo nga makahimo kitag dagkong butang apan kun walay gugma ang tanan mahimong kawang. Kung ang tao di ay naghimo sa mga dagkong butang, samay na itong mga politiko karon, no? Di man tanan, naghimo sila dagkong butang, no? Nay mga tao nang ginahanglan kung nay masunugan, ginahanglan og kanang mga shelter, kung naay nay linog, pagtagaag pagkaon, support tanan. Manay tabos Davao. Naay mga mamatay, nay libre lungon, naay libreng mga asukar, mga biskwit, no? Tanang mga benefits ihatag sa gobyerno. Patop sumala padre, kung walay gugma daw, kawang ang tanan. Importante yung gugma giday. Base unsa kagamay nang gihatag nimo, pag nay gugma, dako nag-impact at tubangan sa Ginoo. Diba? Sulti Pastor Bubong sa niya, no, nga mag-support ka, wala nagtanaw sa Ginoo ang unsa kadako imong gihatag. Ang gitanaw sa Ginoo ang imong kinasuluran. Nga before kami ani, Lord, nakoy giandam para kanimo. Lord, nakoy buhaton para kanimo. Muna'y gusto sa Ginoo, mahimo kang humble. So karon hisgutan mato ning gugma. Unsa nang gugma? Naggikan na sulod sa imong kasing-kasing. Sumala pa diri. So nagisgot ng taggugma ato sag illustrate ng kasing-kasing. So una sa tanan, ang kasing-kasing sa tao nganong mo na ginatanaw sa Ginoo? Ang kasing-kasing mo na mean sa tong physical, human. Once ang tao daot og kasing-kasing, once ang tao na sakit sa kasing-kasing, apektado ang tanan. Di ba uban manghupong, nay uban may piktuhan ang mata, may piktuhan nga ang iyang body di na normal, kung ang kasing kung baga mo na makina sa imong body. Sugod ta. Sumala pa diri. Atong topic, no? Kumusta ang imong paghigugma sa buhing Diyos? Atong topic. No, how is your love for the living God? Ako nang ibasa ganyo, sige ha. Sumala pa, no? Higugma ang Diyos sa tibok mong kasing-kasing, sa tibok mong kalag, sa tibok mong una-huna. Ato nang mabasa na sa Matthew chapter 22:37-38. This is the great and first commandment nga gihatag sa Ginoo sa ato.
Morning kasing-kasing sa tao. Morning ginalantaw sa Ginoo. So unsay nakita nimo diri? Mga kaugatan no, mga bisil no, mga beans niya. So mo ni siya. Once madaot ning mga nerve diri, ang kasing-kasing dili makasupport sa body. Una importante ang kasing-kasing ampingan gyud ay. Diba? Mo ni siya. Grabe ang Ginoo ka creative. No? Muna function niyo. From upper body to upper body, morning sugod o padulong dito. Nasa diri sa from lower body to lower body. Muna gawsan na niyo. Dagan siya gitawag to right lang, superior node, right lang, pulmonary veins, daghang kay function. Grabe ka scientific ang Ginoo mo sa tao. Muna gidatan-aw sa Ginoo ang kasing-kasing sa tao. So muna siya. Muna ang daghan na tayo mga pag once ang tao masakit, pagkasing-kasing isgutan, nag-involve na sa kwarta. Grabe maintenance. Naiuban pag daw ang kasing-kasing, i-bypass pa nila. O 5 years mag-ihap ka, di ako yung lifespan. Ambot na siya sunod anak, kung napabay buhaton ng doktor na, basta yung 5 years na kutob, i-bypass na. Importante ang kasing-kasing sa tao. Una, sumala pa din yun. Out of the abundance of the heart, the mouth speaks. Kung ang imong kasing-kasing na ay gibati, ang tao maingon, lahi mong gibati, maghuot man ko. Nervyoson, makulbaan, o mugawas ka na siyang baba kung unsay gibati. Kung sakit ang imong mga body parts nimo, mapil na sa tao siyang health, tapos mugawas na siyang baba. Bot pasabot, kung masakitan ka kay brother, ka sister, kay pastor, mugawas mo na sa imong baba. Muna ampingan yung kasing-kasing. Sample. Jeremiah chapter 17 verse 9. Singo na, the heart is deceitful above all things and desperately sick. Who can understand it? Ang kasing-kasing sa tao malimbungon sa tanan. So may nang Ginoo nga higugma sa tibok nyong kasing-kasing. So bantay nyo. One, mahigugma kas Ginoo. Imong ampingan imong kasing-kasing. Sunod, higugmaan imong ang Ginoo sa tibok kasing-kasing sa tibok mong kalag. Saan ang kalag? King nakig-istorya sa inyo ha, kalag. It is the seat of your memory and your feelings and your imagination and your conviction and your desires and your affection. Mo ni nagakuan sa imong panguna-huna, sa imong pagbati, sa imong mga imagination, sa imong mga plano, o nagakonbikta sa imuha. Kana ding mag-worship kas Ginoo di ay. No? Pag makadungog kag sa walisad, ang kalag nimo gikonbiktahan sa word of God. Conviction. Tapos ang imong tinguha, imong kalag di gihapon na. Ang kalag nimo nagatinguha makaduos presensya sa Ginoo. Ang imong body di ganahan mo duol sa Ginoo. Kay makakasala ang body. Tapos og imong pagbati gihapon. So matingala ka ganahan ka mo simba, ganahan ka maminaw sa word of God, tingala ka lisod buhaton. Ngano man? Kay ang kalag manggod, no, ang body manggod di musugot. Nga kining kalag nimo mubalik sa Ginoo. Pantag iya baya sa imo ang kalag, ang Ginoo baya. So tanda na to. Next. So mo ni karon. Ang body o ang kalag ni bulag. So mo na function niya. Body, ang kini nakita niyo sa kong physical, mubulag ni sa halag nako. Kung kuhaon ko sa Ginoo. Mo ni sinita po. Mark 8:36, Marcos chapter 8 verse 36.
For what shall it profit a man if he shall gain the whole world and lose his own soul? Unsaon daw maangkon sa tao ang tibok kalibutan, mga star, mga spaceship, mga scale, mga patanan, makita mo sa palibot, kung mawala ang iyang kalag. Importante ang soul. Ang Ginoo wala nangita sa imong body. Unsa ka kagwapa, unsa ka kasinaw, unsa ka kataas yung ilong, unsa ka gwapo kag mata, unsa ka wala ngitang Ginoo. Ang gipangitas Ginoo ang imong kalag. Wala nangitang Ginoo relihiyon. Kaya ang relihiyon tinukod na sa tao. Kung magtukod kag relihiyon, mugasto lang ka og 8,000. Sumana, kalag ang gipangitas. Marcos chapter 8 verse 36. Anong kuwins man na? Tapos, cut no? You can't measure the value of the human soul. Matod pa ni Adrian Rogers. Saan ka manunulat nga sikat? Nagsulat mo. Di daw niyo masukat ang kantidad sa kalag sa tao. Importante ang kalag. Importante ang mga kalag sa itong mga parinti, mga igsoon, pag wala kay Kristo, arang sayanga. Mismo sila namatay, wasla kabaloon sa kabalyo ang ilang kalag tumangas Ginoo. Gisayangan lang yun. Adrian Rogers, you can't measure the value of human. Di niyo masukat ang kalag. Gamay na ta diri. Madto kag mall daghan kaayo. Dagay kalag didto. Pero lipay kayong Ginoo si mo ana. Sige yun diri. Lucas chapter 15 verse 7. Sultihan ko kamo nga igsuon, sultihan ko kamo nga ingon usab ni ini. Ang mahitabo mas dako ang kalipay dito sa usbong no. Sultihan ko kamo nga ingon usab ni ini ang mahitabo. Mas dako ang kalipay dito sa langit tungod sa usa ka makasala nga nagisulkay sa ningtinan nga tawo nga namatarong nga wala magkinahanglan sa paghinusol. Mas dako daw ang kalipay dito sa langit sa usa ka tawo nga makasala nga maghinusol mo balik sa Ginoo. Kaya sa katong tao daw nga wala nang hinahanglan og paghinulso kay tarong na kung makita mag-Christian na ba. Bililihon yun ang kalag. Wala ang simbahan nato wa nagbason sa kadaghan, importante ang kalag masulod sa langit. Una, mas bita gyud daghang tao eh. Next. The human, Yago ba ang Diyos tibok mong kasing-kasing, sa tibok mong kalag, sa tibok mong huna-huna, mind. Human brain ta. Sila kayo nga human brain din. Matag doktor ini ba? The human brain cells can hold 5 times as much information as the encyclopedia. Sa una, pa'y computer sa una, ang mga tao, mupalit silang encyclopedia, tagpila. Ang package na tag 7,000, 6,000. Ano ba sa una, no? Mga 12 ka book, libro. Palito ni mo, tag 7,000 ba na? 8,000, 6,000. Tinodadal, mala. Wala pa'y computer sa una. So, sa dihang na abot ang computer, palito niya mong CD. CD na. Ang libro daw, gikompres na gisud sa CD. Ang isa ato nakadunggan na ako, tag 2,000. Pag sumala pa din, kalima daw. Ang encyclopedia, 12 kabuk libro na, pila kabuk na, nga libro na, mas kalimahon daw ang sa utok, mas kuya ang brain sa tao. Grabing memory. 5 times as much information as encyclopedia. Include foods like oatmeal, blueberries, green tea, broccoli to boost your brain memory. Grabe siya atong utok. Ang uban mo palit og libro sa school ang grabe. Pero ang mind gyud no, mas grabe mo produce. Muna kung sa'y ginabutan mo diri, mutimaan gyud dayon. Muna ka kuan atong mindset. Unang tao kusog mo dumot. Di makalimot. Kay bright. Natanom sa utok. Muna yung no? Yugma ang Diyos sa tibok mong kasing-kasing, sa tibok mong kalag, sa tibok mong huna-huna. Once na higugma kas Ginoo, di ka kabalo magdumot. Muna, bantayan ang kasing-kasing, ang
ang imong kalag o ang imong hunahuna. Bantayan ni kay grabe din mo memory. Unsay nahitabo sa gamay pagkahantod matiguang ka hantod kwaon kas Ginoo, di ka kalimot sa gipanghimo. Nahitabo si imong life. Bantayan na giingon sa Ginoo, bantayan na nimo. Once bantayan nimo pinagi sa grasyas Ginoo, kabalo ka unsay buhaton. Mga igagtabang sa Ginoo, kabalo ka mo pasyaylo sa isig ka tao. Unsay buhaton? Pinaagi sa verses sa Bible. Muna kinahanglan mobasa jud kag Bible mo naghimo ta diri og spiritual encouragement practice ka to heal the soul and mind. Mo day makaayo sa imong kalag og hunahuna. Ang soul nimo sadang mobasa kag Biblia, ang imong kalag malipayo na. Di ka mahadlok mamatay. Kay nasayod ka ang kalag matug langit. Nay kasiguruhan. Paninyo? Verse why nakabalo ba na? Verses to heal the soul and mind. Muna mo ayo. Daghay Kristohanon karon, hawd simbahan, pero abot sa Word of God kulang. Ang Word of God di natin kinahanglan unsang klase na, Bisaya, daghan. Mubasa ka, tingal ka dasig ka. Gusto ka mo up agyud. Gusto nimo ma-experience nimo ang milagros Ginoo sa imong kinabuhi. Sige yun diha, is Jeremiah chapter 17 verse 10, I the Lord search the heart and taste the mind. No? Ako ang Ginoo nagatanaw sa kasing-kasing o nagatisting sa imong panghunahuna, ginalantaw na. O nagahat, even to give to each man according, o nagatisting siyang unahuna, o siya nagahatag husay kung unsa iyang gipangbuhat. Ang Ginoo nagatanaw sa kasing-kasing sa tao, tapos iyang ginatistingan ang munahuna, kabulo ba kam kontrol, tapos og ang tao no managot jud sa unsang gipangbuhat niya. So, mo na bantayan gyud na nimo. Unsay gipangbuhat sa diyang nangalagad ka so unsay gipangbuhat nimo, moatubang kas Ginoo. Jeremiah chapter 17 verse 10. So mo na ni last tulog man ni wag ganahay siguro. A satisfied life is better than a successful life. Ang satisfied, ang kontento na daw siyang kinabuhi, mas maay pa daw sa successful nga life. Career. Nganong balik kong sulti niyo. Masimo ko basa good. Nga ang K-pop, guwapa, sikat. Napan sila gitawag og kanang season, saan na tawag na? Kanang teleserye, bisay pa na. Manghihikog. Mga episode tawag na. Manghihikog kay successful na unta pero dili sa satisfied. Di sa kontento. A satisfied life is better than a successful life. So, kanapan makontento kasi kinabuhi. Because our success is measured by others. Naman, kay sa diya mo success ka, sukat na sa mga to. May asinso man na siya, kay tikasan man na. May asinso na siya, kay kuan man na siya. Dagay, i-criticize ka. Nag-success na siya, kay iyang negosyo, gitagag, mo ag illegal. Nainaanan na siya, kay ano man, nag-abroad man na siya, biyan niyang pamilya. No? Kuan na sa tao, ginasukat. But our satisfaction is measured by own soul, mind, and di kahilwas ning kasing-kasing lang niya. Pero kining yung satisfaction na nimo, no, ginamisod na sa imong kalagmayan o kuna ano na kay peaceful mind. Kung satisfied ka, sakto imong tulog, wa kay worry, nga naman kontento na magaunsay na mo. Akong padatuon ko sa Ginoo, Ginoo lay bahala. O dapat maningkamot ka. Kay matud pas Biblia, basi ang makakasala nga tao, tingala ka makasala nga tao no ang matang wa nangalagad sa Ginoo, ngano man nga dato man. Kita nangalagad wala man. Nay mga butang ipangbuhat nila ning kamot sila. Muna ang Ginoo manggod way pabor-pabor kung maningkamot kas kalibutan, Christian ka nangalagad sinog wala ka nangalagad. Once maningkamot ka, muangat ka. Di man pwede mangalagad ka di ka maningkamot sad. Sabayan gyud na nimo. Ang importante ay lang pag-compromise. Ay lang pagpagim mga butang nga dili kahimot as Ginoo. Di ba? Kay kung dili una sang Ginoo di kung
pobrehong gyud niya ang mga tawo nangalagad lain sa paminawon. Walay gugma diha. When ang Ginoo lagi mo judge lagi matag usa ka nato. Kanya-kanya ta mo atubang sa iya. Sabtan ba nato? Subalik ta. Sa na. Kapit na. 1 Corinthians chapter 13 verse 1 hangtod sa 3. Mahimo nga makasugugma, isgutan na to balik kong gugma. Mahimo nga makasulti ako sa pinulungan sa mga tao o bisan sa mga anghel, apan kun wala ako'y gugma, sama ko sa saba nga agong ug sa piyang-piyang nga nagtagingting. Kung ang tao di ay how na siya manulti, no, tanang pinulungan di sa kalibutan, how maka-appreciate ka sa iya ha? Bright? Bisan pa man no, pinulungan sa mga anghel daw, kaya niya maki-istorya, maki-communicate. Sumala pa rin, no? Kung walay gugma, sama lang daw sa mga agong ug piyang-piyang nga tagtingin. Saba lang, useless ang tanan. So, ang Ginoo gyud ay no, gugma ang ipatigbawo sa isig katao. Bisag may hiyas pa ako sa pagpadayag sa langit ng mensahe. Langit ng mensahe, hiyas ha? But pasabot, nagaprapisi na siya, nagapanag na siya, nagawali na siya. O sa mga abot sa mga langit ng mensahe, makabaton sa tanang kahibalo o bright mo explain sa word of God. Makasabot sa tanang tinago, bisag may pagtua ko nga magpabalhin sa bukid. Mingon siya nga, hoy bukid, balhin dito sa dagat. Okay ha? Apan kung wala ako'y gugma, wala ako'y kapuslanan. Pinakadako ang gugma. Imaritis ka, imarisol ka, libakon ka, biyay-biayon ka, pasagdi. Kay nasabtan nimo ang gugmas Ginoo. Tungod niini labos sa tanan nga angay paningkamutan sa mga Kristohanon. Kita Kristohano no. Tungod niini labos sa tanan nga angay paningkamutan sa mga Kristohanon mao ang pagsulob sa tinuod nga gugma. Kristohanon ka, nadyo kay gugma. Ganun man. Mayunay ko nga, Lord, ikaw lang bahala, Lord. Sometimes manggod kining magdegosyo to may piktuas ka lo ilabi nangalagi kasi Ginoo. Kaya muno na puro lang pang Ginoo. Samot nag sa mga pangsimbahan. Na ako, yano lang ako makabayad ang suka og tubig, Lord, ikaw na bahala ka sa mo angat, Lord. Eh. Sometimes sa totoo lang mabala ka ba ko sa akong kuan. Itawag ka ng senior citizen man jud ko. O magpensyon ko pa koy pila may sweldo pension in taon no eh. Wa koy negosyo, wa koy kuan simbahan lang. Asa mo ko padong ini Lord? Uy, maniguang ko. Na, sometimes tan tao, mabala ka talang butangan na. Kuha ta ka balon si buhaton si Ginoo. Basi si Mayra, milyonarya din na, utabangan ko na. Siya na. Wa mo tang itagbalos, ni Astole. What you sow, what you reap. Unsa itanong niyo anihon na nimo. Sometimes tang human being, ako mabalaka ko. Lah, wa mo ko wa unta ko simbahan no. Kugihan jud ko magnegosyo. Negosyo time jud ko. Sometimes mahadlok man sa ko nga once magnegosyo ko, kulbaan man ko magbahay, bangga, mamatay ko maun sa kong pamilya. Puro ko kabalaka, kaya nagtamdaman ko sa word of God. Kaya di ilalim magdag simbahan. Kung magnegosyo, kalamis negosyo da. Kaya naman kay financial mo abot. Simbahan, silang gawalo, di ka na bahala. Ano lang yun. So sometimes, anam na hitabo. Kay, nahigugma man ko sa Ginoo. Kalipay man ako magwali sa word of God. Sama ko na may conviction. Pero pero ang conviction gibaliwala na ko na wala na ko sa tubangan niyo karon. Mo ni nitabo sa mga sikat karon. Potential lang unta, pero ang conviction gibaliwala man na nasa kalibutan. Karon nga matay na. Potential. Kung nasabtan nila ang tagiya silang kinabuhi ang Ginoo, di sa amin ana. Ngano man? Lack sa word of God way basa-basa ang Biblia. Muna ang tao kinahanglan once ang tao mubasag Biblia, basing masakitan sa sulti ni pastor na siya makita nga mali ni pastor, di na sa mawala sa pangalagad sa Ginoo. Kaya sabtam niya human being ang tao makasala. Pero da kay basa-basa ang Bible dali na kam ka Istanbul makadungog istorya motuod dayon ka. Kaya nga naman ang Holy Spirit dili ka penetrate sa imong soul. Kaya nga human being kitang physical manggod kusog ta mo react. Sumala pa diri. No, unsay naman niya. Sumala pa din, no? Colossians chapter 3 verse 14.
Og labaw ni ining tanan idugang og Colossus chapter 3 verse 14. Og labaw ni ining tanan idugang ang paghigugma nga maoy magbugkos sa tanan ngadto sa hingpit nga panaghiusa. Ibugkos, no? Ibugkos kumbaga walay pagdaduha. Una, ang gugma gilogway sa usa ka pulong pag-antos. Uy, nadayo. Unsay na diri? Una, at ulan ng potlon ni kay unang punto man. Sumala pa nyo, ang gugma gihulagway sa usa ka pulong pag-antos. Kung ang tao daw nahigugma daw, no, adunay pag-antos. Sabtan ba na to? Ang gugma gihulagway sa usa ka pulong nga pag once mahigugma day ka adunay pag-antos. Sumala pa diri si Jesus nagugulaway nga ingon niini katinud nga klase sa paghigugma alang kanato. Si Ginoong Hesus nahigugma kanato unsay ilahanan? Namatay sa krus. Si Jesus nagulaway ingon niini nga tinud nga klase sa si Jesus nagulaway sa ingon niini nga tinud nga klase sa paghigugma alang kanato. Juan chapter 15 verse 12 to 13. Kini mao ang akong sugo, paghigugmaay kamo sama sa nga ako nagugma kaninyo. Kitang maglinabanay ta. Maghigugmaay ta kung way bugas magtinabangay ta. No? Ang labing dakong gugma ang ikahatag sa usa ka tawo ngadto sa iyang mahigala mao ang paghatag sa niyang kinabuhi alang kanila. Kuyawa no, kinabuhi jud kun higugma sa usa ka tawo, kinabuhi mo ihatag sa iya. Yung anay gud ay. Tungod sa kadako sa gugma sa Dios si Jesus nagpakamatay alang kanato. Romans chapter 5 verse 8, apan gipakita sa Dios kanato nga gidakon sa iyang paghigugma kanato kaysa makasala pa kita nagpakamatay si Kristo alang ka nato. So ang before nahigugma ang tao sa Ginoo, ang Ginoo una nahigugma sa tao. So igo lang ta mo response og ano tay mga naguna sa tuwa nga good example. Ayo himong good example si pastor mali na. Ayaw na tanawa si sister si brother masipyat na una-una itong nag-una sa tuwa. Ang pangutana may mahimo ba usab nato kini ang pag-antos tungod sa gugma? Nangutana karon. Ang pangutana mahimo ba nato ang pag-antos tungod sa gugma? Maka higugma ba kita sa mga tao nga naglagot kanato? Way higugma ba tas taong naglagot nato? Makita si mo nagpangagot ba? Mahigugma ba kasi ha? Smile na lang. Ayog doula kay awayon yung gaana. Ay sa tagad lang gyapon ka. No? Mahigugma ba usab untak mahigugma usab nato kini ang pag-antos tungod sa gugma? Mahigugma ba kita sa mga tawo naglagot kanato? Magaantos ba kita alang kanila nga walay pagtagad? Makaantos ba kita alang kanila nga walay pagtagad? Di kanila tagdon. Mulabay ka diha, isnabon ka. Sadang naapa ka, migo mo kayo. Mamanay sakit sa tao. Pag ang tao hayahay, parang pakyaw sa ng panahon, sampulos pakyaw na sad. Ano, mamaday lang yung sampul yun. Sadang di pasikat, pasagdan. Karon kay daghanay kwarta, daghay mo parinti. Magdapag birth certificate o tagag 1,000, 2,000 ba na. Tagaan siya mga bodyguard. Pag once ang tao daghay kwarta, daghay mo tagad. Pag wala kay kwarta, biyay-biyayon pa ka. Muna'y sakit sa mga tao. Pero nangalagad kas Ginoo, wa kay pakialam. Ang kauban ng nimo, ang imong kauban simbahan kasabot man. Sumana palagad sa Ginoo. Kuha nato ang dagan sa mga taong kalibutan og testimohanyo na makaantos ba kita nga alang kana nga walay pagtagad. Si Jesus nagatudlo kanato sa pagbaton ni ini nga kinayan. Nagatudlo jud sa tuwa. Sumala pa rin no. Matthew chapter 5 43 44, Ambaks 47, sumala gugma alang sa makaaway. Nakadungog ka mo sa gingon kaniadto, higugma ang imong mga higala og dumti ang imong mga kaaway. Mo na estilo sa uban. Apan karon sultan ko kamo higugma ang inyong kaaway og pag-ampo kamo alang sa mga tawo nga nagpasipala. Kaysa taong-taong nagbaybay sa inyo ha. Nagbinuang si mo, imo ba yung giampo siya? Grabe no, denial no? Tulon yun ang garbo. Tulon yung garbo ni mo. Apan karon sultan ko kamo higugma ang inyong makaaway o pag-ampo kamo alang sa mga tao nga nagpasipalag ano.
aron makita nga kamo matuod nga mga anak sa inyong amahan nga atua sa langit. Makita ang imong good example, makita nga tunay nga lagad ka sa imuha. Nangalagad ka siya. Kasi walay pagpili, nagpasidlak sa iyang adlaw o naghatag og ulan ngadto sa matanong og sa mga makasala. Tanawang Ginoo, kay siya sa walay pagpili, nagpasidlak sa iyang adlaw o naghatag og ulan ngadto sa mga matanong og sa mga makasala. Ang Ginoo nagpaulan dito sa mga tawo nangalagad o wala nangalagad. Hapit na ta. Nganong magpaabot man kamo og ganti gikan sa Dios kung ang inyong gihigugma mao lamang kadtong mga taong nahigugma kaninyo nagapili. Dili ba bisan gani ang mga kubrado sa buwis nagbuhat ni ana. Bot pasabot di ay no nga ang tao mahigugma kung siya tong tao nahigugma sila. Mas gwapo tong higugmaon dinhi mong tao nga luoy no kanang mga di mapuslan. Mas gwapo tong higugmaon ni mong taong walay pagtagad sa uban nga naman makita sa Ginoo. Manigipintas Ginoo. Kung kamo mahigalaon ngadto lamang sa inyong mga higala, unsa may nahimo ninyo nga labaw pasagihimo sa kadaghan, dili ba bisan gani ang mga tao sa wala mo ila sa Dios nagbuhat. Ni ana, kinahanglan magmahingpit kamo ingon nga hingpit nga inyong amahan nga atua sa langit. So, usa ba kadako ang gugma ni Kristo alang sa iyang iglesia? Unsa ba kadako ang gugma ni Kristo alang sa iyang iglesia? Kinsa ang iglesia? Kita. So gipakitas Ginoo. Ilabihan kadako nga ang iyang gihatag ang iyang kaugalingon kinabi alang sa iglesia. Una, Buhat chapter 20 verse 28, bantayin ninyo ang inyong kaugalingon og ang tanang mga magtutong nga gitugyan sa Espiritu aron inyong amumahon. Mano? Ilabihan kadako ang iyang gihatag nga iyang kaugalingon kinabi alang sa iglesia. So kita, we are the followers, no? In Christ, no? Susama ta sa iya unta, no? Buhat chapter 20, bantayin ninyo ang iyang kaugalingon og bantayin ninyo ang inyong kaugalingon, tanaw natong sarili, og ang tanang mga magtuto nga gitugyan sa Espiritu Santo aron inyong amumahon. Kinsa tong mga kalag daw gidala sa Ginoo dining dapita atong amumahon. Ayaw i-reject, basing hubog pang mosulod atong entertainon. At mana usab ang simbahan sa Dios nga naiya pinagi sa dugo sa iyang anak. But pasabok isa musulod isa tumudawat kay Kristo, no? Pinagi sa dugo nahimo niyang anak. Gitubos na. Sa ingon nga paagi ang kamatuoran mahitungod sa gugma sa bana, sumay no? Sa ingon nga paagi ang kamatuoran mahitungod sa gugma sa bana ngadto sa iyang asawa gihulagway nga pag-antos. Kung ano, sa ingon nga paagi ang kamatuoran mahitungod sa gugma sa bana, kung ang bana nahigugma sa asawa adunay pag-antos. Nag-antos ba mo diri? Si Pastor Bubong naman isa diri darda. Nag-antos ba mo sa iyong asawa? No? Gihulagway nga pag-antos. Ephesians chapter 5 verse 25. Unsa kadako ang imong gugma? Mga pag-antos nga mahatag sa imong igsuon. So kung nadaw kay gugma yu daw, adunay pag-antos. Adunay sacrifice. So pangalagad sa Ginoo, di lang ingon magkanta, di lang mamina sa word of God, ubanan sa aksyon. Higugmaa ang kaaway, higugmaa tong nagbinuang sa imuha, kalimti ang ilang mga sala nga gibuhat sa imuha. Para magmalipayon ang imong pagpangalagad diha. Sige, plakpakan ng Ginoo. Amen. Hallelujah. Halimang dok ang tanan. Ipiyong ang mata, no? Samtang tawagan ako ang magkanta, no? Sa baka mga backup singer, magkanta tag mga mahinay nga awit.